Grabe. Kwarta-kwarta na dukuan ni ron. Dagko kayong parcel order nila oh. Siyaro diri ka bukid-bukid na ning iriyahan ni direk. Di ko tagag dagkong tape ani. Hindi basta-basta diri akong isulod ng iriya oy. Pati na ning layuan eh. Layo na kayo sa sentro ni. Wag ko lang musulod diri nga delivery parcel kay perti na ko ning bukira diri. Wa problema ko diri kay ako may gahi diri. Kana mga standby gas kanto lay problema na kanilawgan ko na. Noon mabaway ang puna ko ni diri sa bukid kay dagko makinig mga tape ning mangorder diri sa kuang mga parcel. Ang ubang mga delivery parcel dili manood diri kay bukid-bukid na mahadlok. Ako sudlon ginako kay pangwarta ko ning ako naago na akong kwarta diri. Dapat mo deliver gyud ta sila pod. Dili manundog sila sa kuha kay serbisyong tinundaan na gyud ba para daghan og customer ba. Makamotor ba dai ko og Mio nya maka-helmet kog ibog dili tungod ning income ning mga parcel nako. Sudlon ginako na maski asang iskinita diha kay ingon gani sila basta magkugi na ay dako blessing maabot sa imo ha. Ako sa ning hatod kay kini murag blessing na gini. Pag-helmet ta kay para safety ta. Amaw na gining balaya o lot 69. Amaw na gini. Kini, komisyon na gini ron. Nara na diha. Terus kadang ko para ba sila mga diyo pang order oh. Terus, Ayo, ma'am, sir. Naabot na ang iyong parcel. Alab, gitawag ag ma'am lab. Gitawag ko ni og ma'am. Gwapo kay kog tupi. Nakabikat. Daghag tato. Gitawag ko ni og ma'am. Lalaki ko. Dapat ipaglaban yun na nanimulab nga lucky ka. Kanino? Pila man na? Ay, sorry kayo, mga sir. Kini pa yan yung parcel. Kini yung tag 500 din. Kining dako-dako, 1,000. Aw, gamay raman di ay. Gani, ma'am. Ay, sorry kayo, sir. Paunan ninyo ni sir. Bayri lab. Bayring nga mo kwarta. Aw, pariyata watay kwarta. Ay, mo ka nga sa may bayan na to ng parcel. Sir, naglalis mo noon mo diha. Sir, sa kwaon yun yung parcel, sir. Nahuna po taon niyo, sir, nga layo kay kong deliveran, sir, para lang maka... Kuan ko, dako ko tape, mga tape ninyo. Wow, ngayo pagkag tape nga waka kakita anin sa mong balay nga payag ra mangani niya ngayo pagkag tape. Unsa klase nga tip? Nakoy tip diri sa bold. Pasinginahan ka. Nagatanaw ka na? Binuang naman ang inyo ha, sir, oy. Tape ba, pahinungod sa mag-deliver diri sa parcel ba, kay bukid ba kay inyong area? Di ito ihatag doon tape lab. Uy, wapo ba ako ka magtanaw ato? Hilom dira, wangkig naman kay na imong purma oh. Wag mo yung mga klaro, sir, oy. Puro na mo tulak-tulak diha, sir. Mawalaan man tanyo panginabuhi ani, kulog ba po yung kaldiros kung pamilya ani? Ay sir, pwede sunod bulan na namo bayran sir? Bitaw sir, kay wala pa mo ikwarta ron kay para dili pa masayang ang mga pag-ari ba? Sir, susunod, sir, ba? Ay na mo order-order, wag mo yung kwarta, oy, kay gagbahago-hago ra mo sa tao ba? Inyuhan na lang yung parcel, oh. Inyuhan na lang yung parcel, sir, oh. Balikon ko lisod bulan, ha? Naa, ramanday na di ay. Kaya bebe. Wala na lab. Sir, oh. Salamat yan ni bosa. Sige, sige. Sunod bulan na bayan na. Wag mo yung mga klaro ba? Abli na lab. Huwag ka naman mo. Sige. Huwag mo mag-order. May sulod na gini. Ato. Sir! Kung saman? Wa man isulod. Sunod bulan naman yung nabayran. Sunod bulan na po na ako nasudlan. Agay! Na, may sulod.